Nangayo og pasaylo ang babaeng nagpailang vlogger human mangluwa sa mga deboto ug nanapat ug otoridad kaganihang buntag sa may Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Kini ang report ni Alan Domingo. Kini ang video sa usa ka babae nga gisita sa usa ka otoridad apan namunal naman hinuon kini sa bag nga iyang gidala. Nahitabo kini kanang buntag sa may Osmeña Boulevard sa Dakbayan Sugbo diin ruta sa prosesyon. Ang asoy babae giingong nang luwa sa mga deboto ug migaras pagyod sa nagparking nga motorsiklo. Hinuon wa na makuhai kini og video. Gikustudiya sa Abiliana Police Station ang babae nga tawgon lang nato sa ngalan nga Inday Dura. Sulod sa detention facility naghilak si Inday Dura kinsa mipadayag sa sangko sa langit nga pagmahay sa iyang nahimo. Giangko niya nga hubog siya ni adtong higayuna apan nahinumdum pa siya nga nang luwa apan wa makaigo sa mga tao. Ug duna usab kuno siya'y nadapatan dihang gidakop siya. Human siya nahuwasan sa kahubog. Nga siya pasaylo sa iyang gibuhat. Wala naman ako kasalanan. Bakit nila ako inuli? Kaya doon na lang tapos hindi na ako nakapigil. May sinipa ako isang tao, may dinuraan. Hindi ko na kasi alam yun eh. Hihingi lang po ako ng tawad kasi hindi ko naman yung sinasadyan. Nagpaila ang babae nga usa ka vlogger nga lumad kunong taga Bacolod City. Apan nagtungha sa usa ka universidad sa Dakbayan sa Sugbo. Nabalaka si Inday Dura nga maguba ang iyang kinabuhi ilabi na ang iyang pagtuon sa bugasya sa higayon nga tinud-on siya sa pagpasaka og kaso sa mga taong iyang nasad-an. Subay nini nga siya og ikaduhang higayon nga mag-usab og dili na muusab sa pagpakasala sa uban. Hindi man kasi ako sanay uminom. So ginawa lang naman ako uminom. Kasi na ako anxiety. Tapos hihingi lang sana ako sa ginawa ko yung sasakyan nga na damage. Hindi ko talaga sadya yun. Gihikay na sa kapulisan ang kasong resistance and disobedience to a person in authority ug damage to property batok sa mga babae. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.